Hala, buwad-buwad po diha. Tag 1/4. 55 ang 1/4. Guwapa pa sa tindira ang atong buwad. Dara ang buwad. Guwapa kaayos tanan. Tag 55 ang 1/4. Dara ang buwad. Buwad! Tag 55 ang 1/4. Guwapa kaayos tanan. Guwapa pa tindira. Buwad, tag 55 ang 1/4. Ano, last thing na. Barato ra kay tanan ang buwad. Asa ko kaya kagana ko mo. Yan sa may nakaw to. So, balik ko kanang kuan. Ito box. Pwede. Kay naon sa manahilis? Oh. Mukuan. O dahil dili kayo siya mukuan, color. Right, sulang ko. Bubawon sa kanang kuan, bubawon sa kanang ikaw. Oh, inject guys ya. Dili ko dili mo kuan. Tanta na ang kuan ma ni ada tong galon sa ing. Wala inject kung kuan ba ako dito. Halin na rin akong buwad. Halin na rin akong buwad. Magpalit ko dagihan. Buwad, guwapa pas tindira ang buwad. Dito sa kuano sa hagdanan. Buwad, ang 55 ang 1/4. Wala lagi ba? Nalagyan akong shades din. Buwad, naloy. Lagyan naman yun. Isda na, isda. Ano na lang nabilin? Hindi na, kuha na siya, tulog ka pa po. Parang ano na lang nabilin.
Wala na yun. Kaya yung tempered ba? Okay, kumusta ang motor lang niya? Kahit bulog. Motor ko. Hindi kapag ano. Ito sa bayo ko. Ano, kompleto din siya. Oh, gibutang man niya. Ano kasi naman sa ano? Sa Manila na rin. Kami magpupunta sa Manila. Galing lang ang Manila. City. Ilag may lang.